Daghan ron nga mga tag-iya og yuta nga ang gikupta nila nga ebidensya sa pagpanag-iya tax declaration sa assessor's office ato nga basa ang mao nga dokumento nga declaration of real property. Ang pangutana, kining tax declaration igo na ba kining ebidensya nga ilhon ka nga maoy tag-iya sa yuta? Daghan karon nga mga yuta nga ang mga tag-iya kutob ra sa tax declaration. Tinuod ningon ang balaod nga ang certificate of title, ang titulo, mao kana ang unang ebidensya, unang dokumento aron pag-ila nga ikaw ang nag-iya anang yutaa. Apan wa magpasabot nga kun wa pa nimo mapatituluhi kanang mao nga yuta, di ka ilhon nga maoy tag-iya sa balaod. Ang ikinahanglan na lang nga labing maayo muhimo ikaw og proseso nga matituluhan ang imong yuta. Akong balikon, bisan pa man og tax declaration lang ang inyong gikuptan nga ebidensya sa pagpanag-iya sa yuta, gitahod gihapon sa atong balaod nga ikaw mao'y tag-iya niini. Hinuon, doon na pa'y mga proseso nga angayan nga himuon sa mapanalitan ibalhin na ang titulo ngadto sa imuhangan. Apil sa gimug-aton sa tax declaration mao. Una, ikaw ang nagbuhis sa yuta. Ikaduha, ebidensya kana nga ikaw maoy nag-ugmad o nag-occupy sa yuta. O bisan pa man o wa pa natituluhi sa imuhangan, magamit nimo ang tax declaration aron ikaw ilhon nga tag-iya sa mao nga butang. Natural, og ang mga buyer gusto gyud og siniguro, ang akong ikatambag ninyo nga kanang inyuhang yuta nga ang gibasihan mao pa lang ang tax declaration, labing maayo gyud nga inyuhang patituluhan.